Mira. Hatag kami na. Ilang mo palit mo na bro? Dili, ihatag na. Ito na. Kanang 106.1 bang FM kanatad monitor mo ana. Wala. Kusog kayo kay klaro ka dito sa Sikuko Pinya ng inaw ko. Ang double A noon may lima klaro dito sa akong cellphone. Bro, bago man ha? Double iron rin na minus man. Hinay sila. Sulti man po si Jun Daimil ako. Nga 3K lang ko ambot o tinuod ba po nga 3K. Basta ang original yun sa una 5. Hinayan ko no kay abot na sa 3K. Murag dili ko sure og 3K yun na. Ano ilang signal ro? Ay gani, isang mag 5K dayon i-adjust. Lahira sa una no? Wala. Sa una, nagkukuy lisin niya sa una nga mulabi. Kung biyaan mo ang radyo mo hilom. Kung o kusok infinite. Ang infinite. Oo. Kung wonder. Mahal ko na ba diya, no? Bisan o bumbo kusok ko. Bumbok, o ka ng bumbok, sundo na. Pero presyo ko, Ikil. mga presyo yun tayo. Ikil kusok. Isda kusok at isda. Mayong hapon na usab mga kasama. Welcome back na usab sa ato ang programang Sangka sa Katarungan dinhi sa numero 1 ug paborito natong istasyon RMNDX DRD Polo. Ug atong pasalamatan ang atong Dios Amahan, uban siyang bugtong anak ug sa balang Espiritu Santo sa mayong panlawas ug katinaw sa panghuna-una. Diin pinagi sa programang Sangka sa Katarungan makahisgot na puta sa iyang balang pulong diha sa kamatuoran. Katumanan siyang pulong sa Juan 8:32 kung may balo sa kamatuoran ug ang kamatuoran magahatag ninyo kagawasan. Ug ang Juan 17:17 balaan na sila pinagi sa kamatuoran ay mong pulong mao ang kamatuoran. Ug atong sa mga pasalamatan ang Pundador Good mismo nining maong network station Don Henry Arcanes tibok pamilya Kanoy. Madam sir maayong hapon niyo diha. Usab sa atong radio manager Sir Edgar Dagomo maayong hapon ni Madam sir basta tibok ni pamilya diha sa Sampuanga del Sur. Usab sa atong mga technician, diha ni Sir Danny Luod, maayong hapon ni mo da sir. Uban sa tibok ni pamilya, usab diha sa ato ang technician nga sa Pikas Lawak, atong engineer Sir Expedito Taxi Lumba, sir maayong hapon ni mo da, uban sa tibok ni pamilya. Ug usab diha sa atong mga karadyoman, diha nilang Ma'am Miluna Asusinas, Ma'am Racel Aperdo, diha ni Ma'am Lori May Romualdo, usab sa diha ni Sir Mark Andre Bacrea, sir, ma'am, maayong hapon ninyo diha tanan, uban sa tagsa-tagsa ninyo ka mga pamilya. O karon maiso na lang sa pagsugo sa atong programa, Sangka sa Katarungan, ato na nihatay sa atong isuon gikan sa Catholic Faith, at the same time Catholic Faith Defender ating isuon na Sir Bert Dunduyano alang sa iyang opening prayer. Sa ngalan sa mga nasanan, si Espiritu Santo. Amen. Lang itong amahan ni ining dialogo nga giiluhan ng sangka sa istasyon. Hinaot nga imong panalanginan, giyahan ng matag usa ka namo nga makahatag gayud kami og informasyon, mga pagtulunan nga maoy makapadangat namo sa imong gingharian o makabaton kami og kaluwasan. Dili managsama ang among pagsapot sa imong mga pulong mao na kinahanglan kami mga dialogo, mga religious debate
para mahibaw-an yun o asa yun ang kamatuoran. Kini tanan namong gipangayo kanimo sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo, ng imong bugtong anak, uban sa panabang sa imong mga anghel, mga santo sa langit, sa among inahang Mama Mary, sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay, daghang salamat sa atong igsuon as Brother Silbert Dundoyano sa iyang mahinungdanon nga pag-ampo. Ug karon mga igsoon, subon ako bayong hapon natong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, kutob sa mga sa atong programa Sangka sa Katarungan. Ug karon mga igsoon, aduna tay mahimo karon nga usa ka debate tali sa ato ang duha ka igsoon dinhi sa atong igsoon gikan sa Congregation of Yahweh at the same time sa ato pong sa atong igsoon usab nga gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender nga diin ang mahimo natong afirmatibo ani karon sa atong programa nga debate atong igsoon gikan sa Catholic Faith Defender atong igsoon Brad Silbert Dundoyano. Ug ang atong afirmatibo ani karon mao atong igsuon ang negative, okay, negative side ani sa ato ang kuan debate mao atong igsuon gikan sa Congregation of Yahweh atong igsuon Elder Edgardo Sumilay. Nga diin sa proposition nga ilang gihatag nga pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa Ebanghelyo ni Kristo. Usbon ako, pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa Ebanghelyo ni Kristo. Ano mga igsoon ang proposition karon ani nga mahimo karon nga afirmatibo sa ato ang debate karon ang atong igsoon Silbert Dundoyano. Mao ni proposition nga atong panag-usahan nga atong itakol karon mga igsoon. Nga din sa kuan ani mga igsoon first stand ani sa affirmative natay 10 minutos. Dayon next ana mga igsoon 5 minutes pangutana gikan sa atong negative. Dayon sa second stand ani 10 minutos and summary ani 5 minutos. Mao ra gyapon ni bawi-bawi mga igsoon. Mapod gyapon ni sa atong igsoon gikan sa atong Pastor Edgardo Sumilay mga igsoon. Sa first stand 10 minutos, second 10 minutos gyapon, sa pangutana 5 minutos ug sa atong summary 5 minutos gyapon. Mao siya mga igsoon no. Ug karon mga igsoon sa lipat ang padayon gyud sa atong kuan alang sa pagsugod ni mga igsoon ato na pasalamatan ang mga kauban nato karon nga partisipante sa atong programa Sangka sa Katarungan sa nagalain-lain mga relihiyon diha sa atong igsoon gikan sa Seventh-day Adventist atong igsoon Igar Rosiana sa gikan sa Seventh-day Adventist usab sa atong igsoon sa mga Catholic Faith diha ni Sister Natividad Hulapong, atong igsoon Brad June Banal, usa atong mga igsoon nga apologist diha sa pagtuong Katoliko atong igsoon Ray Adaro ug atong igsoon Antonio Mijares ug sa atong usab nga igsoon diha sa Catholic Faith atong igsoon Ilmo Olario Halandoni. Mani mga partisipante sa atong programa karon nga pwede po sila makatawag mga active callers nato sa atong programa mga igsoon. Usa pa isang pasalamatan ang kinatubuk ang pwersa sa pinili nga nasod gilwas ipayon sa minan sa pagtuo madali agapan mamayang hapon mo diha ma. O karon mga igsoon alang sa pagsugod sa atong programa ato dining ihatag sa atong igsoon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender nga mahimo natong afirmatibo karon sa ato ang topic karon atong igsoon Brother Silbert Dundoyano alang sa 10 minutos nga pahayag. Daghang salamat Brother Cherry among mayong moderator host niini nga tulumanon. Salamat nako sa istasyon nga gahatag niini nga higayon no nga maka-voice out ang matagusa sa katinuan. O sa akong kaatbang may dawat niining akong proposisyon apirmahan nga siya naa sa negative side. Sugod ko kay 10 minutos lang. Okay. Now, ako ning pasiunhan pinagi sa pagkutlo niadtong giingon sa Biblia nga sa Kristyanismo dili matarungon ang tao sa balaod ni Moises. Kay matarungon ang tao diha sa balaod ni Kristo. Kung ako malimot no sa bersikulo na nasa buhat 13, hindi lang ako ilaos kay murag di ko sigurado. Na akong gitig note no.
kay naaman ta sa Kristyanismo ug matod ni San Pablo na ay mga gisgutan niya nga mga ceremonial practices nga gitapos ni Kristo sa krus. O atong na hibaw-an nga nahiapil ang ceremonial essence sa Sabat kay sa tanang mga moral law, only Sabat ang nalitok ni Saint Paul sa Colossians 2:14-16 nga ang Sabat iyang gipasabot dunay ceremonial essence kay kung wala pa dili unta niya hisgutan, no, kung lon moral ang Sabat, no. Now nganong mo ni akong pasiuna tungod kay muuyon ang Katoliko nga basta balaod gali nga ang iyang essence moral, bisag na ay authority ang mga leader sa simbahan sa binding and loosing pagdili og pagtugot, dili po na yun undangan, no? Ipadayon yun ang kanang moral essence of the law, sama ang Ten Commandments. Kanya kanang Sabat naman po siya moral essence mo nang na ipadayon yun na siya kaya gani gitawag nag everlasting covenant. Pero ang ipadayon nga dili usbon ang iyang moral essence. Ang gilisdan sa Katoliko nga mao ni akong ipabarog karon ang iyang ceremonial essence, ang pagpatunong sa adlaw. Nganong makasigurado ta nga ceremonial essence ang pagpatunong sa adlaw kay naman day precedent example ana nga kanang mga pista, for example mga adlaw man, no, mga kasaulugan. So mao na, no, ug gunya dili nato lalison nga Saturday gyud ang Sabat, no, sa mga Hudiyo o gani girespeto ni Kristo o ang mga apostol. Sa wala pa gyud hingpit mabalhin ang solemnity, Sabado gyud na, no, gani dunay katungwa pa na banhaw si Kristo ang iyang inahan mismo nagbantay gyud og Saturday Sabat kay mao naman ay nabatasan gyud sa tinuoang Hudiyo. No, niya si Kristo gani magbalik-balik yun sa Saturday Sabat. Katong wa pa niya hingpit masugdi ang iyang New Covenant Kingdom, no? Niya sa katekismo sa Katoliko nag-ingon nga Jesus Christ never fails to respect the holiness of this day. So si Kristo maayong bantayan nga wala maglapas sa Sabat sa mga Hudiyo. Pero naay mga ato ning i-qualify kay duha man guni ka interpretation. Naaman po mo ingon, oy galapas na ay bersikulo ana, no? Bersikulo ana. Now mahimong ingnon nato nga gilapas ni Kristo ang Sabat sa pagsabot sa karaan sa mga Hudiyo. Okay, lahi man tong interpretation, very strict kayo ang Sabat sa Old Covenant, di ba? Hindi gali ka palungagon, di ba? Mo. Ang gilapas ni Kristo kung maghisgot ta og Sabat, ang strict interpretation, karaan nga pagsabot. Pero kung ibase nato sa Kristohanon nga pagsabot, wala maglapas si Kristo sa Sabat. Mo nang ang katekismo nag-ingon, Jesus Christ never fails to respect the holiness of this day. Nana sa katekismo na mo. Nakaroon, pero dirita nga, pwede ba na veritas ibalhin ang solemnity, ana? Pwede, no? Sa Katoliko nga interpretation. Tungod kay gipasabot na daan ni Pablo nga katong Jewish Sabbath siyado landong sa Colossians 2:14-17. Now tingali ang uban moingon nga yearly Sabbath ang gipasabot dito ni, no, kay naaman diha, no. Pero sa atong exegesis ana, kung maghisgot katong mga yearly Sabbaths naana na sa mga pista, mga pista usama na sa mga pista unya nganong gilahi man sa unahan nga gihisgutan man gihapon ang Sabat nga ingon nga gipasabot ni Paul nga landong siyado. Nagpasabot nga insakto ang gitudlos Katoliko nga kung maghisgot galig Sabat, double essence. One is moral, one is ceremonial. Ang moral essence sa Sabat wa usbas Katoliko. Unsa may moral essence sa Sabat nga sa usa ka semana nagyoy day of worship. Mahimong tawgon nimo nag 7th day after 6 days works. 7th day after 6 days works. Kanang Domingo, pwede na 7th day hapon, no? Kaya naman, kung sugod kag trabaho sa Lunes, ang imong ikapito, unsa man, Sunday. Ang mga Hudiyo, ang ilang Sabat, Saturday, tungod kay ang first day of work, mao man ang Sunday, Domingo. Kapag 5 minutos, So, mao na nga, kanang both day
mupasar kung atong ibase sa cycle nga 7 day. No? Kay kung moingon po ka nga moral ang pagpili, unsang adlaw, now, gipatik unta sa moral law o 10 commandments ang first day of work. Kiklaro unta, giingon unta nga ang first day of work kinahanglan kana gyung unang adlaw semana nga Domingo. Kung gibutang na sa 10 commandments, wala man na gibutang sa 10 commandments kung unsa kang adlaw mo sugod og trabaho. Therefore, that is a ceremonial essence of the law. So kung ceremonial essence of the law, mahimong usbon. Di ba? Bisan ng mga Adventista mo, kabaluan na nga ang moral, ceremonial essence of the law, gitapos ni Kristo sa krus. So kay gitapos, so mahimong kita abulis or mahimo pong ilisdan. Mo bitaw ka ng pistas karaan giwala nas Katoliko kay shadow lagi to. Oh, gitapos ni Kristo sa krus. Pero mangutan na siguro mo nganong napay pista ang Katoliko? Tungod kay bag-o naman na, no? Ang mga new authorities pwede makahimo og bag-ong ceremonial essence of the law. Mo nang gabantay mo mga Katoliko sige nga dugang pista. Pero dili na pista katong karaan, no? Bago na. Unya unsa may bersikulo nga gibase na to nga dunay mga changes nga dili isipon nga pag-violate sa law, kundi fulfillment gali noon. Hebrewanon 7:12. Gingon diha, kung ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Na unsa man na, klaro na nga naadi mausab. Naadi ay kausaban nga dili sabton nga violation of the law. Fulfillment. Kaysa New Covenant, kinahanglan doon na mausab. Ano man? Kaysa tagna sa Jeremias 31 hangtod 32, ang bag-ong kasabutan nga himuon sa Dios dili pareha sa daan. Na? Timani ha, Jeremias 31:32. Jeremias 31 tudling 31 ug 32, ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So kay lahi, so anong diskubriho na to unsa nang mga lahi? Unya, ang muusob ana gi-implied sa Hebrewanon 7:12, mga kaparehan sa to pa new set of authorities. O bitaw nga kanang mga Adventista, no? Hinahinay mo og hukom sa Roman Catholic Church kung dunay gihimo nga mga pag-usab ang mga pari. Tinuod na, dunay giusab because of authority. Kay klaro man ang authority sa matuod nga simbahan sa Mateo 18:18, ang inyong idili sa langit ang inyong itugot. Usa ka example nga gi-desisyonan sa mga bishops nga giuyunan pud sa mga dili Katoliko kanang paghukom pila ka basahon ang New Testament. Di ba? Kaysa panahon sa mga apostol, wala sila ready-made New Testament. Ang ilang gigamit pagkutlo ang Old Testament. Sa history, kinsay nagdesisyon nga 27 ra ka libro ang New Testament. Mga obispo, pinaagis konsilyo. No? 2 minutos isawan. So mao na niya karon. Nganong nituo ang mga dili Katoliko nga 27 books lang ang New Testament. No? Nga hukom na sa mga obispo, ang mga apostol wa sila gahukom na. No? Kaysa ilang panahon nag-iya-iya gali sila panulat, tugwa pa sila naka-decide unsa i-appeal sa listahan sa New Testament. Mga konsilyong Katoliko ra ang naghimo ana. Sila mo'y nagpresentar sa pila ang opisyalista sa New Testament. Mo na example. Sumaw na nga ang mga obispo kinahanglan mo tuo ta ug unsa ilang usbon, unsa ilang ideklara ug nituog yun ang mga dili Katoliko sa deklarasyon nga 27 books lang ang New Testament. Kay mga dili Katoliko ngano ako ning gi-appeal sa tema nato. Kay ako man nang i-prove nga uyon sa Ebanghelyo ang pag-usab nga dunay authority. Pero kung walay authority, dili po ko uyon na. Daghang salamat o mayong hapon. Okay, daghang salamat sa atong igsoon sa affirmative side, atong igsoon Silbert Dundoyano sa iyang 10 minutos nga pahayag. Sa first stand niya maigsoon mahitungod sa ato ang proposition karon nga iyang pahayag mga igsoon. Okay, karon mga igsoon, anhi dayon ta sa pangutana. Okay. Alang sa atong pangutana, 5 minutos igsoon, ato dayon ihata sa atong igsoon gikan sa Congregation of Yahweh atong igsoon Elder Edgardo Sumilay. Daghang salamat, Mr. Moderator. Okay. Di ko maglangan. Ako unang basahon ang tema. Pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa Ebanghelyo ni Kristo. Nya nay close parenthesis sumala sa Biblia. Yes. Unang pangutana. Kining giingon nimo nga Sabado imo ning uyunan nga ikapitong adlaw ni sa semana. Sa sumala sa akong nasabtan anang pulong Sabado, double application na.
Sabado nga ikapitong adlaw sa semana o 7th day of the week, Saturday. Pero sa akong panginsusi, dili lang kay kana ang application. Na ay Sabado, pero ang buti pasabot adlaw igpapahulay lang or rest day. So Palo. pananglit ako lang sitwasyon, no? Pananglit kung mapahulay kag Domingo mo na imong Sabado. Bali na. Kung sa second meaning application sa Sabado, mo na akong explanation. Okay. Imo manggi litok gyud sa tima nga Sabado gibalhin ngadto sa Domingo. Kini nagpasabot gyud nga mao ni ang ikapitong adlaw sa semana nga Sabado, di ba? Yes. Okay, salamat. Tubag. Sunod nga pangutana, kini bang Domingo nga giingon nimo sa tima? Imo bang ipasabot niini nga kining Domingo unang adlaw ni sa semana? Yes, okay, yes. Okay, salamat sa imong tubag. Sunod pangutana, kini bang Domingo ug Sunday maora ba ni? Yes. Salamat sa imong tubag. Sunod nga pangutana, unsay appropriate nga kahulugan sa pulong Domingo? Domingo adlaw daghan naggamit kami na kay ang uban gali ang pagan background ng ilang pag-meaning ana Sunday adlaw sa sun. Oo. Dayon ang application po na mo na adlaw sa pagkabanhaw kay diha man ginabanhaw si Kristo din gito po na sa Lord's Day sumala sa Catholic interpretation sa Revelation 1:10. Ang akong pangutana, ang appropriate gyud. Unsa imong hibaluan? Appropriate nga kahulugan sa pulong Domingo. Now, og dito na to na unang adlaw sa semana. Mao ba? Okay. Okay mo na imong tubag. Oo. Sunod pangutana, unsay appropriate nga kahulugan sa pulong Sunday? Now, tingali na ay laing pagpasabot ana, no? Pero wala na ako na wala na diri sa akong kaning sinang giandam, no? So mahimong ug naa man gali laing pag-define ana, mahimong uyunan ako, mahimo kong dili, no? Pero sa ako lang yung nasa una karon. Mayong gikag Sunday, unang adlaw sa semana. Sa imong mga punto before anang ning kag unang adlaw sa semana, di gyud ka sure unsa gyud ang appropriate nga kahulugan sa pulong Sunday. Now, wa ko kahibalo kung saan nang imong giandam ron sa imong unahuna, no? So, kay kung naa kay ipalugwa ron, labi na kung ikaw na musulti, now ako sa punang unahunahon, kay basin pod og muuyon na tugo, no? Okay, naman po, daghan lagi paggamit-gamit, ana, ang uban gali, pagapigan ang ilang pagsabot, ana, adlaw, tungod kay dunay mga pagano magsimbas Domingo, muna, Sunday, adlaw sa sun. Okay, namay nagtuo pod nga ang sun, Dios, no, Diyos dusan. So, yun na lang, no? Kung ako kay balo, kung saan na imong giandam ron nga variant word anang Sunday, pasabot, no? Sa ang ako lang sa, unsay na sa akong unahuna nga, mayong galig Sunday, unang adlaw sa semana. Okay, salamat kayo sa imong tubag nga makita nato nga wa kay sure sa appropriate gyud nga kahulugan. Okay. Sunod pangutana. Pangutana. Sunod Okay. pangutana. Base sa tema nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo. Pangutana. Categorical question. Doon na ba'y mabasa sa Biblia nga si Kristo nag-ebanghelyo nga nag-ingon nga balaana ninyo ang naunang adlaw sa semana? Doon na wala. Okay, katapusan na siya pangutana iso. Ambot sa uban ako mga kauban, basig daan sila mabasa, pero sa akong pagbasa sa Biblia, walay litra por litra. No? Walay litra por litra. Pero ana ay masabot nga sumala sa atong tema nga pwede tungod sa authority nga gihatag ni Kristo sa iyang iglesia kanang gitawag og binding and loosing na ikatong giingon siya nga ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. So kay nahitabo man yun na sa Council of Laodicea dogmatically nga gibalhin nila ang solemnity. So approve ang langit ana, no? Base sa Mateo 18:18 assuming nga Roman Catholic Church mao gyud ang tinuod nga iglesia ang gituko ni Kristo. Okay, human ang tubag. Okay.
Okay, daghang salamat no sa pangutana sa atong igsuon. Gikan sa negative side nato atong igsuon Pastor Edgardo Sumilay alang sa iyang 5 minutos nga pangutana. O karon maison ay anina po ta diri sa atong negative side sa iyang pahayag sa first time pod niya. Bahitong sa topic karon sa position karon sa nga atong isgutan mga igsuon. Atong igsuon brother Edgardo Sumilay. Okay, so Daghang salamat Mr. Moderator ug madiretso na lang ko kay gamer man gid atong time. Naka-greet naman tap na sa atong moderator sa mga tawani dinhi sa atong mga listeners. Maayong hapon Brad Chilbert. Maayong hapon, Brad. Now, ako gyapon nga basahon ang tema nag-ingon, pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo. Now, niya akong ipahayag walay labot ni sa tema, pero ako lang ipaybalo nga kining akong kaatbang ni gamit sa pulong Kristo kay Christian man ni siya. Kami sa inadlaw ginamo nga pag kinabuhi pagsimba wala nimo gamit kining pulong Kristo kay among nakita nga pagano ni nga termino nganong pagano tungod kay sa atong pagsurvey sa kasaysayan usa kini ka proper name sa gisimba sa mga pagano nga pahinungod sa adlaw nga si Kriston or Christos. Kini sumala sa usa ka kasaysayan ni sa The Final Reformation by C.J. Foster, page 74 to 76. Now, ako nang ingon wa man to'y labot sa tema. Manang ako lang pong sakyan ng iyang giingon nga Kristo. Ang iyang pasabutan na ang tinuod man ang Misaya pod. Now nganong nisukol man ko sa akong kaatbang ining timaha. Sa pagpresentar niya sa tema through text. Wala na lang pod kung magdaghan o kan ako lang gidawat, no? Now, ako ning gidawat ni sukol ko kay akong nakita nga kini akong kaatbang wala ni katugkad sa kasulatan. May tungod niini. Kaduha, kay gani ning iyang tema. Wala gid niya masabti gani iyang tema. Ako ra ni ipasabot kunya. Now, diha sa tema nag-ingon nga ang solemnity sa Sabbath gibalhin gikan sa adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo. Ang Sabbath mga higala og Sabado maura man gud ni. Gawas lag ingnon og Saturday. Mao na meaning igpapahulay ang Sabbath. Main tatong iyang tema og diretso nga pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa solemnity sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo kana maoy diretso. Kay redundancy naman na Sabbath ug Sabado. Niya doon naman ko'y mga pangutana niya, maura ba ning Sunday, maura ba ning Domingo. Giuyunan niya, mga tanang Domingo, maura po ang Sunday, maura po ang naunang adlaw sa simana. Pero, wala ni niya matugkad mga tigsuon, mga higala. Tungod kay sa original manggod wala gyud kay makita nga proper name sa mga adlaw sa usa ka semana. Giingon lang na nga unang adlaw, kaduhang adlaw, hangtod sa ikapitong adlaw. Mo ni sa original. Ang una Yom Rishon, kaduha Yom Shini, katulo Yom Silisi, kaupat Yom Rebi'i, kalima Yom Kamisi, ikaunom Yom Sisi, then Yom Shabbat. Na ay mga bersikulo na kana sa original text na. So kung ibalhin nimo kanara una, kadua, katulo ana na og sa kinat sila dapat ang numero lang gyapon
no? Wala nang proper name nga Domingo. Kay nagsubay man tay ining proper nga proper name sa adlaw nga gingon lag Domingo. Spanish word na. Unya giingon dahil nga Lord's Day kuno na. Nangungutan ko sa katbang unsay appropriate yun nga kaulugan. Unya kini Sunday, dili gyud ni kung base sa atong nakalap nga ang Domingo gitawag na siya Lord's Day nga adlaw, kaning Sunday naara sa iyang termino, Sunday. Adlaw nga adlaw, dili adlaw Ginoo. Ingon na nara diha Sunday. Unya, atong makita nga wala gyud mapabarog sa atong kaatbang ang tema. Tungod kay sumala sa iya ang tema nga siya gahimo ani nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gibalhin na ngadto sa Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo. Unang ako siyang gipangutana. Unya do na may iyang close parenthesis diha nga sumala sa Biblia di samot, pero bisan pag wala na apan sumala man sa ebanghelyo uyon sa ebanghelyo ni Kristo, mao na nga nangita ta ug asa dapit sa Biblia ang ebanghelyo ni Kristo nga nag-ingon nga balaana ninyo ang naunang adlaw sa semana. Aron 4 minutos, 6 seconds. makita ginato nga dunay ebanghelyo si Kristo nga makapamatuod yun, nga uyon yun ang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gikan sa adlaw Sabado kanang kapitong adlaw ngadto sa giingon sa akong kaatbang nga Domingo nga matod pa pud niya iyang giuyunan nga naunang adlaw sa semana. Mao na kay solemnity man ang hisgutan. Nangita ko sa ebanghelyo sa Misaya nga matod pa sa kaatbang Kristo nga nag-ebanghelyo ang Misaya nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang naunang adlaw sa semana aron approve with our thinking nga tinuod yun nga niuyon na hiuyon diha sa ebanghelyo ni Kristo or sa Misaya ang pagbalhin sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo or naunang adlaw sa semana. Sorry, wala man tay mabasa, wala ikapakita ang atong higala, no, nga nag-ebanghelyo ang atong manluluwas nga balaanon ang adlaw nga naunang adlaw sa semana. 2 minutos, 6 seconds. Mao na nga daghan man pud siya og gihisgutan. Naghisgot siya og Jeremias 31 padung man na sa 33 brad. Nawa ni masabti sa akong kaatbang nga ang buot nga ipasabot nga kadtog yung kinatibuk-an ba sa Old Testament nga covenant kasuguan nga nausob to, so apil ang adlaw igpapahulay. Dili man na maoy buot ipasabot ya kung tanaw ng context. Dili man mga kasuguan maoy giusob diha. Ang giusob diha ang gibutangan, ang gipahimutangan kung asa ibutang ipahiluna ang pakigsaad. Nga kaniadto o sa niini kining napulo kasugo sa papanman nga batok. Apan diha sa Jeremias 31 tugbang ana Hebrehanon 8 ipahiluna diha sa kasing-kasing. 60 segundos, 6 seconds. Wa na magpasabot og kanang kasuguan giusob. Ya daghan pa man kayo siya og gisguta, no?
kaning ni ang pagkamatarong tinuod man na nga ang pagkamatarong diha ra gyud sa Misaya kay ang buti pasabot niya na nga pagkamatarong kadto bang nahugasan sa dugo sa Misaya wa na magpasabot nga giwagtang na ang mga kasuguan usan niya na ang ikapitong adlaw nga ipapahulay. Sa 60 segundo sa man, diara ko kutob ug daghang salamat sa pagkatalipog. Okay, daghang salamat no sa unang pahayag sa ato ang isuon asan negative side atong isuon gikan sa Congregation of Yahweh atong isuon Elder Edgardo Asum Nilay. O karon may isuon sa waylangay anhidenta sa pangutana sa ato ang isuon gikan sa atong affirmatibo. Sunod sa 5 minutos mga isuon atong isuon nga affirmatibo isuon Brother Silbert Dunduyano. Okay, salamat Brother Edgar sa imong negative stand. Okay, now una na kong pangutana unta katong una nimo pong gihisgutan o naghisgot ka kanang terminology no, pero dili man gud na mo itong tema mo nang dili lang ko mangutana ana, dili lang gyud ko sa tema no nga matud pa nga kung pamatud-an nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw nga Saturday o Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo uyon sa Ebanghelyo ni Kristo. Okay. Unsa man ang imong basihan kay wa mo koy na dungugod nga imong gikutlo nga dili mahimong ibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Sunday no. Katong imong ubang gipangisgutan murag dili mo tunong kayo sa akong gipabarog no nga dapat mo negate ka no ang imong buhaton manggod imong pamatud-an po pero dili affirmative kay di man ka affirmative negative man ka imong ipabarog ang kana bang negative kay niingon kay nisupak man ka aning dili imong buot pasabot mo dili mahimo unsa may gibasihan nimo sa Biblia no unsa ang bersikulo has Biblia nga nag-ingon nga dili mahimo o bisag implied lang no dili mahimo ibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Sunday kay wa magugoy na dungo ganina no sa akong pagpaminaw. Okay, daghan kay salamat sa imong pangutana Brother Silbert. Unya na nako iyagyag sa second stand. Okay. Ang ako lang nga base sa akong pangutana ganiha usa lang to nga lig-on kaayo nga nagpakita ang akong pangutana nga wa gyud ibalhin wa mahiuyon ang Misaya anang pagbalhin kay wa siya mag-ingon nga balaanan ninyo base sa ebanghelyo wa siya mag-ebanghelyo nga balaanan ninyo ang naunang adlaw sa semana. Okay. Okay, sulod ka pangutana. Daig pangutana kay nag-ingon man karon akong nadunggan nga dili uyon si Kristo anang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan Saturday ngadto sa Domingo. Asa ang bahinas kasulatan nga nag-ingon si Kristo nga dili siya uyon ni anang pagbalhin sa maong solemnity? Ikaw ra may kusugid kay ng implication. Implied word lang gihapon na tungod sa akong pangutana ganiha nimo nganong wa mahiuyon sa ebanghelyo ni Kristo kay wa manggoy ebanghelyo si Kristo nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang adlaw papahulay kay kinilig-on dayon nga prueba nga nabalhin yod ang solemnity sa Sabbath into sa gitawag ni mong Domingo or first day of the week. Kaya wala man, so wala may uyon. Ang gigamit nimong termino balaanon whereas ang gigamit sa atong proposition nga akong gipabarog ingon ani lang ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo no. Uyon sa ebanghelyo ni Kristo din na nag-cite naman kog argument ato niya manggali nimo tanduga katong Mateo 18:18 nakaron ang pangutana nimo bisag implied lang no kay imo man pong giingog implied asa gi-implied ni Kristo nga dili mahimo o dili pwede ibalhin ang solemnity sa Sabat kay mo man tema ko nato gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. Asa gi-implied bisag implied lang dili litra mo litra. Ang akong yung termino gamiton nga dili tinuod nang nabalhin ng naang solemnity sa Sabbath nga ikapitong adlaw. Pero kana laging imong unang pangutana ganiha, unya na nako iyagyag
sa second stad nako. Aron imong masayran nga maklaro nimo nga mismo ang Misaya nagpakita nga kanang solemnity sa adlaw nga Sabado wala na mausab, nagpabilin ra na, nagpadayon ra na. Hangtod karon bisan pagani na sa bagong langit, baguyota, padayon pa na. Okay. Naaman ta sa pagpangutana ron, Brother Sumilay, no? Sa tema gyapon ko, no? Nga di negative ka. Asa yun, no? Implied, no? Dito yun ko sa implied kay ni yun po ka nga pwede implied, no? Kay ni gamit po kag implication. Asa gi-implied ni Kristo nga dili mahimo ibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. Asa gi-implied niya, asa gi-pasabot niya nga dili mahimong ibalhin. Okay. Katapusan na niya siyang pangutana. Ha? Okay. Nindot kay na kay implication pag imong gi Oo. paabot. Pero kana laging moingon ka nga asa nga dili ibalhin. Nasungag na nadaan sa imong giing implication pero nag-ingon ko ganiha nga unya na sa akong second stand pero mamugos man jud ka. Atong basahon nun yan ng Mateo 24, versikulo 20. Kay nag-ingon diha ang Misaya nga nag-ingon ang Misaya diha nga pag-ampo kamo nga dili maatol sa adlang ipapahulay ang inyong pagpangalagi unya kanang ipapahulaya kung tun-an nato mauna ang kapitong adlaw sa simana nga ipapahulay. So nagpadayon bisan pa sa bagong tugon ang seventh day Sabbath, ang solemnity niini. Okay, Okay. akong pangutana gud dili man na ba? Wala na tayo oras. Oh, na din. Okay. Sorry. Hugda na ta sa atong oras. Okay, mga igsoon, daghang salamat to sa pangutana sa ato ang igsoon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender nga mga nahimo atong affirmative sa atong topic karon atong igsoon Brother Silbert Dundoyano. Kung karon mga igsoon ani din ta. Pero sa dili pa pasalamatan na nato ang mga naki-join live nato through Facebook. Mayong hapon niyo diha. Salamat kaayo sa inyong paki-join sa atong programa karon sa katarungan nga sa ato ang gibati karon nga kuan gihimo mga igsoon. Okay. Alang sa second stand sa atong igsoon, sa affirmative side, atong igsoon Silbert Dundoyano, ato dayon ning ihatag sa iya. 10 minutos igsoon. Okay, salamat. Ang latest nga mga pulong nga gisgutan no sa akong kaatbang, no, akong higala nga iyang gisite nga ang Saturday gibalaan na no sa Biblia kay mo man yun na ang Jewish Sabbath no. Sabbath yun nga kanang sa mga Hudiyo nga girespeto gali na ni Kristo kay Hudiyo pud si Kristo. Now, dili man gud kana mao issue na to kay wala kita mo supak nga kanang Saturday Jewish Sabbath yun na. Dili man gud ta sa issue nga akong gipabarog nga ang pagbalhin ana gikan sa Saturday ngadto sa Sunday uyon sa ebanghelyo ni Kristo. Unsa akong gigamit nga bersikulo no dili litra por litra implication. Sa Mateo 18:18 ang matuod nga iglesia gitagaan sa Dios, gitagaan ni Kristo og gahom sa pagdili og pagtugot no ang karaang terminong gigamit sa King James version binding and loosing. What you bind and loose here on earth i-bind og loose pod sa langit. No, take note, no. Matun-an nato unsay pasabot anang binding and loosing mga abogado kahibaluan na, no. Mayong kag bind gasto pa kanang mo paklitan mo himo kag lagda. Mo buhat kag balaod. Then ug mayong kag luag meaning himong ipawalang bisa. Luagan. Mao na pagdili og pagtugot. Gahom na sa Dios. Sama anang pag 10 commandments, binding and loosing man na. Gabahin siya, gasugo siya, nasa balaod. Kay Diyos man siya, pwede po siya muluag ana, di ba? Pwede muluag. Para sa atong example, katong iyang gisulayan ng pagtuo ni Abraham. Ihalad na. Kaya wala makakihalad. Ihalad na imong anak. Muna silbing ihawon. Sugo to ha. Pwede to sundon Diyos. Gisunod yun itong, kisa to, Isaac ba to? Abraham. Sundon yun itong Abraham. Kay Diyos na gunay ga asulti niya, no? Bisag, dili unta na kanang daw siya nakilo ta man wala sa Dios pero kay Dios may gasugo niya amo nang tumanon unta niya pero gipaundang ra po siya giluag ra pod mana sample na nya kana nga gahom iyang gihatag sa iyang simbahan si Kristo nga ingon ana isa iyang matud nga iglesia ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot
Namunin ko, assuming, no? Dili man matuod iglesia atong gipabarog ron dire. Pero assuming kay nagbarog man ta, no? Granting nga kanang imuha matuod na nga iglesia, kuha pa matuod nga iglesia. No, akong gipabarog dire. Nga ang matuod nga iglesia sumala sa Mateo 18:18 gi-implied nga pwede mo himo ana. Kay giingon mas Kristo, ang inyong idili diri sa yuta kinsa may ang giingnan ang iyang simbahan. Ang iglesia ang gitugot, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Usa ka example ana nga dunay gidesisyonan ang mga obispo nga Katoliko nga inyong gisunod nga wala hisguti sa mga apostol kanang paghukom pila ka basahon ang New Testament. Nga sumala sa history niadtong 381 AD sa Council of Rome, council sa mga obispo, sila nagdesisyon nga 27 books lang ang New Testament. Wala man magdesisyon ang mga apostol ana sa Council of Jerusalem. Unya, mauna nganong nituo mo nga desisyon man as mga obispo, ang mga apostol wala magdesisyon sa ilang panahon. Before sa Council of Rome 381, Council of Hippo 393 o 397 AD nga nagdesisyon pila ka basahon ang New Testament. No? Wala pa'y officialist ang mga apostol sa New Testament, no? Kay katugaling ilang kasulatan nga ilang kutlo-kutloon, Old Testament pa lang to. No? Munang tanaw ta sa history, oy, Council of Rome ni ay mga obispo nag-decide nga 27 lang. Council of Rome 300 Hippo 393, Council of Carthage 397. Nya kadaghang council giapirmahan na. Mga obispo gakuan na. Nya nituo pod mo mga dili Katoliko nga 27 books lang ang New Testament. Mo bitaw nga na inyong giuyunan ng inyong Biblia nga 27 books. Karon ang mga obispo pod ang nag-ingon nga ato ning ibalhin, no? Kay katugong sabat sa mga Hudiyo, landong. Moingon kay landong di patunaan ay fulfillment. Gipasabot na sa Psalm 132:8. Nga giingon diha nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Ikaw og ang arka sa imong kaligon. Unsa man nang bangon diha referring to the resurrection of Jesus Christ. Unsa mga adlaw ni bangon nabanaw si Jesus Christ sa torre? No. Sunday. Nya gituog diha og pahulay. Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Ikaw og ang arka sa imong kaligon. Di sa ko mo explain na ng arka kay di mo na atong topic ron, no? Pero kana lang pag ingog bangon, unsa may putpasabot ana sa exegesis referring to the resurrection of Jesus Christ. Nya ngadto sa imong pahulay unsa man tong adlaw lagi na bangon siya ni banhaw Domingo. Kinahanglan matuman na nga pahulay pud na. Pahulay, no? Mauna. So mauna natuman man na kay sa simbahang Katoliko sa Council of Laodicea. Gibalhin ang solemnity. Aprobado na sa langit, dili lang mo approve, pero approve mo atong Council of Hippo nga niingon ng Katoliko nga 27 books lang ang New Testament. Di ba? So na di ay desisyon sa mga obispo nga inyong gituhuan. Pero pag desisyon sa Council of Laodicea, di mo mutuo na. Sa ato pa, wala mo mutuo sa gospel. Kay ang gospel, na ay authority ang matud nga iglesia. Giingon ko diha, ang inyong idili, diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Niyan, ituo mo sa pagdeklara, pila ka basahon ng New Testament, pero di mo mutuo sa pagbalhin sa solemnity sa Sabat. Nga, klaro man ang authority sa matud nga iglesia, ang inyong idili, diri sa yuta, idili sa langit. Pero sa aning pagbutang og mga chapter o verses sa atong Biblia, di ba? Panahon sa mga apostol, ang ilang scripture, wala chapter o verses. Di ba? Wala yun. Research na mo nga, ang kanang Old Testament sa una, wala na butangig chapter o verses. Kinsa may butang og chapter o verses, research na mong ginas libro ni Bradso. Mga Katoliko gabutang nga nung niuyon man mo. Mga desisyon mo na sa mga obispo. Wa man mag-ingon ng mga apostol na, butangan na tulig chapter o verses. Mga obispo na pinagi sa mga nag-aron sa yung tunan ba? Kay minut magunang na numero sa yung tunan para ng libro sa balaod. Na numero para sa yung tunan. Pero ang mga apostol, gabutang inana silang panahon. O mga obispo na, mga Katoliko mo'y gabutang ana para sa yung tunan. Gigamit po mo. Sa ito pa, nigamit day mo sa mugna sa Katoliko. Di ba? Mo na example. Pero pag ingon sa mga obispo nga, ibalhin na to ning solemnity sa Sabat. Kay ceremonial essence pa ng pagpatunong sa adlaw gud. Pero kay everlasting covenant man sa to pa ang moral essence ipadayon. But pasabot na agyapoy pahulay o adlaw sa pagsimba. Gibalhin lang ang adlaw. Tungod sa authority approve na. Bersikulo na kung gigamit ana Mateo 18:18. Kay kung dili ka motuo sa Mateo 18:18, unsa man
bili atong giingon ni Kristo sa iyang iglesia, ang inyong idili, drisyota, idili sa langit, ang inyong itugot-itugot, niya di ra po din nato tuhuan. Kay pag-ingon sa Council of Laodicea, ibalhin nato ang solemnity, di man mo musugot. Sugot gali ang Ginoo, iyang gi-implied niya, kamo dili mo musugot. Ako ni sugot ko. Gusto ko faithful sa gospel. Nga si Kristo gahatag og authority siyang matud nga iglesia, no? So, hapit mo ko sa balista, no? Pero nituo ko sa gospel ni Jesus Christ nga ang iyang simbahan na authority sa pagdili og pagtugot. Dili lang dili ka na bisag kanang pagpamasaylog sala. Iyan ang gihatag siyang simbahan nga Dios ra man tay makapasaylog sala. 4 minutos, Igsoon. So mao na mga igsoon, no? Napay 4 minutos. 4 minutos. Ay salamat, no. Pati. Akong hisgutan to kaganina, no. Katong naghisgot siya og kini bang mga pagan terminology, dili ba ni pwede mo gamito na to, no? Na kung dili pa pwede gamito ng mga pagan terminology, di atong naksiyon na atong mga kalendaryo, no? O mga inana, no? Actually, no, mga igsuon, akong argument, no? Kanang pagano, pwede ba mahimong Kristiyano? Oo. Kung ang pagano mahimong Kristiyano, sa ato pa, pwede po di ay nga ang pagan terminology himong Kristiyano. Di ba? Mo na logic na reasoning, no? Kay kung mahimo gali kang Kristiyano, automatically dili na pagano. Oh, sama ng kanang Sunday o gigamit na sa mga pagano. Pero gigamit na sa mga Kristiyano pagsimba sa matuod nga Kristo nga dili ra ba mo uyon nga Jesus or Kristo or amot sa inyo nganong dili mo muuyon ana nga wala man nagtudlo gali si Kristo ana nga dili na uyunan, no? Kanang pag-translate kay kung dili pa pwede mag-translate na di na lang ta tuhubarog binisaya, di lang nato himo di lang itagalog kay istikto man katag termino. Oh. Pero dapat nga digamit tag Bisaya og in English ato pa pwede na, no? Na wala ni labot sa tema pero imo magong gisgutan mo nang ako kang gisundan. 2 minutos, Igsoon. Nga kung ang termino nga pagano himuong Kristiyano pwede na kay ang pagano pwede mahimuong Kristiyano. No? So para sa ng mga Christmas light nga naapoy anggid-anggid sa mga pagano ana. Pero ang mga Kristiyano kung mogamit og Christmas light dili na pagano kay ang gisimba diha si Kristo man dili man to mga Diyos. Oh. Mo na example na mo nga dili nga sayop ng argumento nga ang pagan terminologies dili pwede himong Kristiyano. Pwede na mahimong Kristiyano kung ang atong pagsimba nagsintro na ni Kristo. Dili na atong mga bakak nga Dios sama sa adlaw, no? Dili man Dios ang adlaw. So, mao na mga igsoon, no? Ano yung panahon? 60 segundos. Okay, so, sa pa to, daghan pa to, Psalm 132:8. So, katulang, ako lang i-emphasize og maayo, no? Nga, ang akong ipabarog na, dapat ipakita nimo Brad Sumilay, ang imong negation, no? Asa gikuan jud, hisgutan ni Kristo nga dili pwede himo ibalhin ang solemnity sa Sabat. Kay mo mo ni atong tema, no? Kay wa mo ko'y nabasa. So dili lang ko taman. Daghang salamat sa akong second stand. Daghang salamat. Okay, daghang salamat sa atong igsoon na Catholic Faith Defender. Atong afirmatibo karon mga igsoon sa iyang second stand sa iyang proposition nga gipahayag mga igsoon. Atong nahimong topic karon mga igsoon sa atong debate. Okay mga igsoon, so may langay ato din ning ihatag po sa second stand pod gihapon sa atong igsoon. Question? Wala Question na gyapon. Nay question. Okay. Second stand man. sa second stand ako. Oh, wala pa. Nagyapon. Gawa Okay. sa summary, wala na. Asama. Okay. Okay. Anito sa pangutana sa kuan. Pwede gyapon. 5 minutos igsoon. Sige. Okay. Usubon yun na ako ang pangutana, Brad Silver, Yes. kay Dus na 3-3 sa nang tingali nato, gawin natin oras. Okay. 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 Anito sa second stand sa 3 minutos, okay. ano, pangutana man eh. Oo. Question. Question. Ah, Pangutana. Okay. Usubon yun ako ang pangutana nga kay uyon man sa ebanghelyo ni Kristo nga ang pagbalhin kay inyo magibalhin. Mao na nga mangutana jud ko kung nag-ebanghelyo ba gyud si Kristo nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang adlaw ipapahulay aron gyud mapamatud-an gyud sa ebanghelyo ni Kristo nga nabalhin gyud ang solemnity sa adlaw Sabado. okay. Wa man gyud kay mabasa, di ba? Pangutan na. O mo na na. Sige. Ano yung Di ba wa man gyud kay mabasa? Dili, no? Okay. Sa akong pagpabarog, wala akong mogamit og term balano, no?
Okay, ang akong gigamit nga term diri sa proposition nga mahimong ibalhin ang solemnity sa Sabat gikan sa Tuig ngadto sa Sunday. Ang akong gibasihan nga bersikulo nga gi-imply ni Kristo katong Mateo 18:18 nga ang matuod nga iglesia gitagaan niya gahom sa pagdili og pagtugot. Niingon siya nga ang inyong idili diri syuta, idili sa langit ang inyong itugot. So kana gigamit na sa mga obispo kay gospel mo na ni Jesus Christ. Tatok ba kung moingon ng mga obispo ato ning ibalhin, approve na si Kristo. Kay bisan unsa inyong idili og itugot man. Oh, mo nang gisunod namo. Mao na nga ang pagbalhin sa mga obispo, approve ang langit. Approve gali mga atong pag-decide sa 27 books lang. Nga, wa man mag-ingon ang mga apostola na. Mo na ito bag. Okay, sunod pangutana. Okay. Bot ba nga ipasabot nga kamugyod ang matuod nga iglesia nga dunay authority? Separate topic na. O, di. Gi-assume Nagamit na nato. Bitaw niyo ko ganina nga dili man namo atong tema. Bisag gi-assume nimo, pero klaro Kini- kayo nga imong giangkon nga kamo Katolik ka mo dunay authority. Okay, Kay kamo may nagbalhin. Akong klaruhon, moderator ha, na kani kong dibatiha, puros ta ga-assume nga matuod nga iglesia, no? Ako ga-assume, ikaw pod ga-assume. So, ang atong topic diri nya, ang but pasabot nga ang matuod nga iglesia pwede mohimo ana tungod sa iyang authority. So, ang pag-resolve po doon kung tinuod bigyan ng iglesia nga mo, lahi na po na separate topic na po na. Mr. Diba? Moderator. Ang ako lang gipabarog diri nga ang matuod nga iglesia pwede mohimo ana tungod sa authority nga gihatag ni Kristo. Mr. Moderator, Okay. klaro kayo nga gi-claim gyud na niya Yes. nga simbahang Katoliko mo dunay authority. Yes. Kay Kahit nag-assume mapagani siya obispo. Oh, so ang pangutana, nagpasabot ba nga kamugyod mo dunay authority? mao lagi na wala Okay. man is topic pero ako na lang nang tubagon. Parehas tang duha ga assume. Nga ako lang gipabarog ko diri nga assuming nga mao gyud ni naay authority kami. Oh? Kay tungod sa Mateo 18:18 nga naingon si Kristo, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit ang inyong itugot na. O sige, kung gusto Sunod, ka nang timaha pangutana. matod nga iglesia, ato nang gibatihan pag sunod. Okay, katapusan. Sunod ng Okay. pangutana. Tungod ba kay imong gi-assume pero klaro man kayo nga kamo gyud na inyong giangkon. Yes. Pero grante nga kamo mo dunay authority. Bisan ba og sayop? Wala sa kasulatan. I-bind ninyo bisan ba og sayop? Okay, wala man po na sa history nga dunay pagtulunan nga gibayan sa Katoliko nga sa kuana makapa-impierno o kanang daotan, no? Para sa nang pagpangawat panulis wa gyud na gibayan na sa Katoliko na, no? Ang gipangbayan sa Katoliko katurang pwede og maayo ra sab. Kasi nang pagbalhin sa solemnity, anong dili na pwede. Dili man na pwede nga wa man ni mura lo nga matamaan na. Sige kana lang. Okay. Okay. Nahurot na ang ato ang pangutana sa ato ang igsuon. Sa ato ang negative side no ato igsuon Elder Edgardo Sumilay. O karon may igsuon sa may langay anhilenta sa second stand usab sa ato igsuon sa ato ang negative side ato igsuon Brother Elder Edgardo Sumilay alang sa iyang 10 minutos nga pahayag. Daghan kay salamat Mr. Moderator na reduce ang ato ang intervention ila ka Okay. minutos pero sige na lang. Okay. Na nangulipas nga akong kaatbang pero klaro kayo given na kay na nga sila gyud nga grupo sa Katoliko mo'y dunay authority gisgutan pa ganyang mga obispo maoy naghimo og pila ka box ang kuan kay nganong dili kuno tamutuo. No, okay man ang authority pero dapat kay sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16 paingon sa 17 kining bala ang kasulatan mo ni barahan sa pagtuo. Kung kinsa man ka nga dunay authority sa simbahan, Objection ko gamay moderator kung sa topic. Okay. Topic sa topic. Counter objection. di unsa may ang objection? Sa tema. Balik sa tema. Dili Sa tema. implied ni, Hmm. related ni. Kay siya ra bay naghisgot og una. Siya ay naghisgot og una. Mao na nga ato lang musibo ra gihapon ni siya. Okay. O musibo ni siya. Now, ang tibok nga kasulatan mao nay gituga nga barahan sa pagtuo. Mao na nga kung unsay nakasulat sa balang kasulatan dili na makusog. Now, tungod sa kamubo sa atong panahon, ako man una untang iagi pag mga pangutana ang giingon siya mga implication. Now, labaw pa ni sa implication.
nga dili gyud mahitabo nga ang solemnity sa Sabbath mausog ni mabalhin ngadto sa naunang adlaw sa semana nga gitawag po nila og Domingo. Tungod kay sa Exodo kapitulo 31:16 paingon sa 17, tulumanon ni nga walay katapusan. Nganong mabalhin man na nga tulumanon man kini nga walay katapusan. Mao nang sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 20, kaning pagpasidaan sa Misaya. Usa niini iya mga tinun-an ug sa nang hiunapon nga mga magtutuo nga kining pasidaan sa Misaya nga dako ning paglutos na tabo sa 70 CE or matod pa sa AD, mga 40 na gani katuig after nga nikayab ang manluluwas, nagbilin siyang instruction sa iyang katawhan nga pag-ampo kamo nga dili maatul sa adlaw nga igpapahulay ang inyong pagpangalagi. We believe 100% nga kanang igpapahulaya diha mauna ang ikapitong adlaw. Still kanang giingon nga Sabado. So ang solemnity ni ini nagpabilin kay aron dili sila makalitan kay sulungon man to sila. So still diha sa bag-ong tugon wa mag-ingon ang atong manluluwas nga ayaw na biya mong balaan anang Sabado ha. Kay naarabay pagpanglutos kay ako na nang giwagtang. Wa siya mag-ingon ana, ang giingon niya nga pag-ampo kamo nga dili matul sa adlay papahulay ang inyong pagpangalagi. Unya since nga walay katapusan Exodo 31 bersikulo 16 sa Isaias kapitulo 66:22 ngadto sa 23 bisan pa sa bag-ong yuta, bag-ong mga langit o bag-ong yuta, ang pagsimba dito gikan sa usa ka adlay papahulay ngadto sa usa ka adlay papahulay tungod kay naa na sa bag-ong tugon na sulat. We believe 100% nga kanang maong ipapahulay still maong ikapitong adlaw, dili ang unang adlaw. Unsaon man nimo naron pagbalhin kanang giingon nimong dunay authority, iyang ibalhin ang walay katapusan nga tulumanon. Sa ato pa kung nabalhin na nga maong solemnity anang adlaw kay dili biya kay pagsulim-sulim lang, apil gihapon ang adlaw. Wala mabalhin ng maong adlaw sa semana kanang ikapitong adlaw, wala na mabalhin. Kung sa imo lang pagsabot, unya mahisgot ka og pagkabanhaw, that is another story. Walay makita sa bag-ong tugon nga ang solemnity sa Sabat gibalhin sa pagkabanhaw sa manluluwas, wala na. Ug maghisgot batag pagkabanhaw dako pang kiunon. Kay sa King James Version imong makita sa Mateo 28:1, in the end of the Sabbath, as it began to dawn toward the first of the week. Toward ha? Mary came Mary Magdalene and the other Mary to see that sepulchre. Ni abot na totally indeed ang Sabado, nga 7th day of the week. Mutuward pa ngadto sa Domingo sa nahunang adlaw sa semana pagtan-on lang Maria Magdalena 4 minutos ug siguro. laing Maria wa na diha ang manluluwas sa lubnganan unsaon man pagka nahunang adlaw sa semana ang pagkabanhaw. Pero sa ako nang giingon walay ebanghelyo diha sa bagong tugon si Yeshua Misaya o ang mga apostoles nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang naunang adlaw sa semana or ang solemnity sa Sabado gibalhin sa adlaw sa pagkabanhaw sa manluluwas, wala na. So, daang tugon ako nang giingon nga wala na katapusan mo nang nilahos na sa bagong tugon ngadto pud sa eternity. Daghang salamat sa inyong pagpatalinghon. Okay, daghang salamat no sa second stand sa ato ang igsoon gikan sa Congregation of Yahweh as a negative side at itong igsoon Elder Edgardo Sumilay.
Okay mga ison, way langay ato din hatag sa ato ang ison alang sa iyang mga pangutana. Tulo, no? Alang sa 3 minutos nga pangutana sa atong ison gikan sa atong afirmatibo atong ison Silbert Dondoyano. Okay, nagsugod ang atong oras. Okay, Brad Sumilay, no? Marang mabalik-balik lagi na akong question, no? Pero ako lang i-reform, no? Okay na. Now, sa tema na to nga akong ipabarog nga pamatudan ako nga ang pagbalhin sa solemnity gikan sa Saturday nga to sa Sunday, Sabado nga to sa Domingo. Uyon sa Ebanghelyo ni Kristo, no? Tungod sa authority nga gihatag niya sa iyang matud nga iglesia. Now, sa imong negative, no? Sa imong negative stand, unsa gyud nga bahinas kasulatan? Bisag implied lang, bisag dili explicit, no? Kanang pasabot lang kay urag wa ang gyud po kay mabasa og litra por litra, no? Bisag gipasabot lang nga si Kristo ni supak siya ana kung ibalhin ang solemnity gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. No? Okay. Okay. Kanang gingon nimong implication. Kung naminaw ka sa akong delivery sa second stand, klaro naman to. Labaw pa to sa implication. Kay nabasa na to, nga mismo ang Misaya sa bagong tugon, ang adlaw ipapahulay nga, klaro kay nga ag 7th day ka na, nga maugid ng ipapahulaya, nga gi balaan yod sa iyang mga tinunan sa panahon yod sa bagong tugon. Therefore, ma-implicate nato na nga walay lugar kanang giingon nimo nga gibalhinan ug unsa nang gibalhinan din. Wala na. Okay. Implied na. Okay. Sunod na pangutana? Segunda na kung pangutana, Brother Edgar. No? Sa Psalm 132:8 nag-isgot diha nga, Arise, O Lord, into thy rest. Arise, O Lord, into thy rest. No? Sa Bisaya pa, bangon o Ginoo ngadto sa imo pahulay. No? Kanang bang bangon diha unsay pasabot kay sa among pagsabot anak nag-refer na sa resurrection ni Jesus Christ, no? Muuyon ka ba niya na? Ay, wa gid tay problema ana kay mao man ay nabasa. Ang Okay. imo lang pagsabot Okay. maoy wrong application nga imo nang i-apply ngadto sa solemnity nga usa ka adlaw nga didto magbalaan. Okay. Kay kanang granting bisan pagkabanhaw na wa pa may hilisgutan pa man sa pong adlaw na banhaw. Another story man na sa spiritual rest daghan ta og makatunan pero sa physical rest kay ang rest manggod nga kanang Sabado usa gyud ana physical unya ang pahinungdan ana mao ang creator ug ang iyang creation dili may tungod sa pagkabanhaw. Mao na nga kung imong wagtangon tong tuang 7th day, nagpasabot pod nga imo nang giwagtang wa na ka magpahinungod yun sa creator ug sa iyang creation. Okay, time's up. Okay, sa sunod nga pangutana. Okay. Okay. Ang Katapusan. giingon gud sa Psalm 132:8 nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Nya wa pud nimo supaka nga mahimong sabto na mao na ang resurrection nga gipasabot niya. Gitawag og kana bang rest o pahulay. Nga naman nga ang adlawng Domingo kay mo man na rin nabanhaw si Kristo, gitawag man siya pahulay. Kung dili pwede ibalhin ang solemnity ana. Anong gihisgutan na sa Psalm 132:8? Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Ikaw ang argan dili na atong ibase diha. Kana lang gyud. Unsa man ding adlaw na banhaw si Kristo? Mamuot, Oh. may muot man gyud ta ana Brazil Ano, kay unsa wa daw? man tay labot anang pahulay sa Misaya kung nabanhaw siya wa man tay Oh, labot. Brad, unsa mang adlaw Pahulay siya gikan sa iyang kasakit, na gidubong siya din nabanhaw, wa man tay labot ana ang issue gyud unsa gyung adlaw sa cycle sa semana nga balaanon. Wala may ebanghelyo ni Kristo, matud man nimo Kristo nga balaanon ang naunang adlaw sa semana. Wala. akong klaro ng pautan kay ang tema ko nato. Okay, son, walang di oras. Oh. Okay. Ah, Okay, sige. okay. Nauman ang atong tulo ka minuto nga pangutana, ison. Summary na. Okay, anihin na po ta sa summary. Una. Sa ladahan salamat to sa pangutana sa ato ang ison. Asa na affirmative side atong ison Silbert Dondoyano.
Okay, padayon ta sa ato ang summary rebuttal. Ani ta magsugo sa ato ang igsoon, sa ato ang negative side, ato ang igsoon, Brother Elder Edgardo Sumilay. Okay. Siguro salamat. mo sigsoon. Salamat, Mr. Moderator. Mga ilang gigong dispensa sa akong voice karon kay naabtan man ta ining nagkapagaw ng mga kuanik. May gani kay gamay na pong oras pero mao lagi subok tayo nga gamay ra gid kay atong time. Daghan pa kaayo mga pangutana kana timaan lang at ining tema sa akong kaatbang yung baruganan. Questionable gid kay ini kay daghan gud kay pangutana. Wa mahurot ning akong mga pangutana. Now, wala gini niya mapabarog mga higala kay karoho nato ha nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo uyon sa ebanghelyo ni Kristo ato gyud nga pangitaon ang ebanghelyo ni Kristo. Og salamat kayo nga niingon ang atong kaatbang kay categorical question man to ganiha nga wa gyud siya mabasa nga si Kristo nag-ebanghelyo nga nag-ingon nga balaanan ninyo ang adlaw ng adlaw sa simana. Now, iya man kung gipangitaan sa implication lang. Now, ayuhan ninyo pagsabot labaw pa ni sa implication kana explicit interpretation nga padapat lang nga basta lang opinion ning uban ang Exodo 31:16 tulumanon nga walay katapusan ang Sabbath keeping kanang ikapitong adlaw. Pagka walay katapusan, kung imo nang ibalhin ng adlaw, natapos. Mao na nga sa bag-ong tugon, wala mag-ingon ang atong manluluwas sa dinhi pa siya sa yuta before siya mo kaya nga ayaw na magbalaan anang Sabado. Kaya ako na nang giwagtang. Ang iyang gingon, pag ampo ka mo nga dili matol sa adlaw ipapahulay ang inyong pagpangalagyo. Mateo 24, versikulo 20. Nga og tun-an nato ang kasaysayan ana, dako nga paglutos na hitabo na atong about 70 AD or 70 CE. So grabe kasulim. Kay kung magbalaan gud sila, kalitan man na sila. Kadto Sabado to. Unya sa Isayas 66, 22, 23 dito sa bagong langit, bagong yuta. Mao gihapon na nga Sabado 2 minutos sigsoon. ang magpadayon dito. Muna nga og makaadto man pud gani si Brad Silbert. Matingala siya. Hindi man di ni Domingo. Ay lagi pog makaadto. Still, kaya wala ko'y katapusan. Sabado gyud gyapon kanang 70. Now, so wa niya mapabarog ug ang iyang mga bersikulong gigamit tungod sa kagipot sa panahon, di na nato malugit pero akong isulti ninyo nga wa niya masabti ang context sa unod sa mga teksto nga iyang gigamit. Parehas nang giwagtang na kuno ang kadtong kasuguan, kadtong sacerdotal law man to, ug kining ceremonial law, specific na. Iya mang larason, ngapil ang Sabado, nga sa sacerdotal law man tong ceremonial law, ang giwagtang diha. Wala may appeal ang adlaw Sabado. Mao na nga, sa hermeneutics good, sa exegesis, we must interpret the Bible according to its context. Ang mga bersikulong gigamit ni Brad Silbert, dahom-dahom lang nga implied to sa timang nga iyang ipamatudan, pero wa niya masabti ang mga unod at layo ra kay sa tinuod. Now siya man ang katapusan nga mo sa mare, may balo man da nga maningkamot yun ni siya pag mga punto po niya, pero ligon na kayong ato ang mga puntos, mga igsoon o mga higala. Daghang salamat sa inyong pagpataling mga pagkamunitan.
Okay, daghang salamat sa summary rebuttal sa atong isuon. Sa negative side atong isuon diha gikan sa Congregation of Yahweh atong isuon Elder Ricardo Asumilay. Ug karon may isuon sa Wailangay ato dinhi padayon sa atong isuon. Alang sa iyang summary rebuttal usab gikan sa Catholic Faith at the Catholic Faith Defender nga may atong afirmatibo karon atong isuon Silbert Dunduyano. Okay, isuon 5 minutos. Okay, una na akong isgutan sa akong summary katong giingon niya nga walay tekstong nga gaingon si Jesus nga balaanon ang Domingo, no? Wala ko maghisgot ana gyud sa akong pagpabarog kaganina. Wa gyud ko maghisgot ana nga nag-ingon si Kristo nga balaanon ng adlaw Domingo. Kay daan namang nag-ingon ko nga dili na mabasa litra por litra. Pero na ay masabot. Bisan nga di ta mo kutlo og teksto nga mohatag ko ninyo example ba. Pananglit sugoon ko sa akong inahan. Kaya dili mabasa sa Biblia. Pero adto dito do, palito sudan. Oh. Di na mabasa sa Biblia. Pero kinahanglan mo tuo ko ana bisag di na mabasa sa Biblia kay honor your father and mother diha man ato nagibase. Dili na kinahanglan basahon nga nabay mabasa diha nga si Silbert kisugo kasi mong mama palitog sudan dito sa merkado. Di na kinahanglan ng kuana. Now, ang pag-ingon nato nagbalaanon ang Domingo tungod kay ang iglesia nga gitagaag authority ni Kristo sa pagdili o pagtugot giingnan ang inyong idili resulta idili sa langit ang inyong itugot unya kay gibalhin man gyud ang solemnity sa Council of Laodicea. Oh. Nya kinahanglan mo tuo man ta ana kay ang inyong idili o itugot po sa langit. Og example nga atong gituhuan nga council katong Council of Jerusalem na tuot ato nahitabo to sa naagos Biblia pero dili man mohunong ng council kay ang iglesia magpadayon man di ba una sama sa kanang mga meeting sa atong congress di na mohunong silang meeting ana ang iglesia po wala mag-ingon nga ang tuhuan natong council katulang Council of Jerusalem kay ang iglesia gapadayon man. Ito pa, mutuot sa mga council to. O gali mo atong pag-ingon sa mga obispo sa Council of Rome nga 27 books lang ang New Testament. Council of Hippo 393, 27 books lang ang New Testament. Council of Carthage 397 AD. Ingon gihapon, gi-affirmar gihapon nga 27 books lang ang New Testament. Tuo gali mo ato. Ano man? Kay aprobado sa langit ang desisyon sa matuod nga iglesia. Pero here comes Council of Laodicea nga ang Laodicea na Christianize ra ba na? Ang mga authorities po dito nag-ingon nga, oy, landong man tong Jewish Sabbath. So atong ibalhin sa kanang adlaw sa pagkabanhaw. Adlaw sa pagkabanhaw. Dayon, kanang ingon tulumanon nga walay katapusan ang Sabat, ang iyang moral essence. Nag-ingon bitaw ko ganina, nga wala na usbas katoliko ang moral essence. Unsa may moral essence sa Sabat nga, naagyoy pagsimba. Naagi pagsimba, wala man na usbas katoliko. Ang katoliko na isimba, Domingo lang ang katoliko ron, adlaw sa pagkabanhaw. Kay tulumanon lagi ng oy katapusan kanang moral essence of the law. Ang giilistan sa Katoliko seremonya lang kay seremonya lagi ng pagpatunong. Nganong seremonya lang pagpatunong kay wala giklaro sa 10 commandments unsa nga adlaw ka mosugod og trabaho. Giingon ra unom ka adlaw mo trabaho ikapito pahulay. Nya pwede man mo Domingo maigo ana, sugod ay kag Lunes di mo ikapito Domingo. Di ba? Nagkataon lang ang Jewish Sabbath ang ilang first day of work kana pong unang adlaw semana Domingo mo nang ilang 7th day Saturday. 2 minutos Di ba? Pero kung musugod tag Lunes og trabaho di ang among 7th day Domingo, na matunong hinuon tong gitagna sa Salmo 1328 nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay unsa man tong adlaw ni bangon siya ni resurrect di ba Sunday? Nya gipasabot nga pahulay. May pahulay pud ang Sunday. Nagipasabot. Pero wa gid mabasa litra por litra nga gibalhin ang solemnity ng adlaw. So di wa tay mabasa. Gipasabot lang by the authority of the church o sa experience po. Gali na may mga president ana katudeng Acts 20:20, Acts 27 nga nag-communion ang mga tinud-an. Sa man ang communion, worship mo na. Adlong Domingo man to. Psalm 1 Corinto 16:2 ang Domingo gitawag og adlaw sa Ginoo sa Living Bible. So mauna, no? Kanang pag-ingon nga balaano ng Sabado, gibalaan ni Kristo sa mga Katoliko ang Sabado nga nagpasabot og pahulay o day of worship. Ang Sabado sa mga Katoliko ron adlaw Domingo. Magpasabot adlaw sa pahulay o adlaw sa pagsimba. Kaya sa ako nang giingon kung mogamit kani tagpulong Sabado, double application. Sabado nga nagpasabot og 70 of the week on Saturday. Pero naapoy laing gamit ng word nga Sabado but pasabot pahulay lang
adlaw sa pagsimba. Mo nang sa Hebrehanon 4:9 nagihapoy adlaw sa pagsimba. But pasabot nagihapoy Sabado. Pero but pasabot nagihapoy adlaw sa pagsimba. O unsa na ato nang diskubrihon na wala man nagiwala sa Katoliko ng moral essence sa Sabat. Padayon man na bisan pag mubasa mo tag katekismo. Okay. Di ba? Wala tayo igong panahon o katapusan Hebrehanon 7:12 no mo ni teksto gyud nako nga wa ni hisguti nga dili tanang pag-usog violation no naay kausaban nga sabton nga katumanan dili ra taman gyud na oras tingay salamat. Okay, daghan kayong salamat no sa mariribatan sa atong afirmatibo karon sa atong topic karon nga dihisgutan sa ato ang debate atong igsoon Silbert Lendoyano. Okay, mga igsoon no, daghan kayong salamat sa atong mga representative karon sa atong nahimo karon nga debate gikan sa Congregation of Yahweh atong igsoon Elder Edgardo Suminay as a negative side ug usab sa ato ang igsoon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender atong igsoon Silbert Lendoyano as a negative positive affirmative side. Okay, sorry. Affirmative side nato. Okay, mao ni karon ang naghimo karon og anang kinabuhi sa ato ang debate karon. Daghan din salamat. Okay. Og karon mga igsoon no, hope og mang hinauta nga sa atong debate karon nga nahimo karon mga igsoon sa atong mga active followers ug listeners sa ato ang programa sangka sa katarungan ana putay na pupo nga mga mahinungdanon nga pulong sa atong ang Ginoo mahitungod sa atong tinuuhan mga igsoon. O karon mga igsoon, since wala magita igong oras, daghan kayong salamat sa mga nag-join live nato through Facebook. Okay? O isang ngalan na lang sa ato ang station manager, Sir Edgar Dagumo. Mag-uban-uban na lang ta sa sunod higayon sa samang tak na usamang istasyon. O usab sa ato ang technician nga nasa Pikas Dabak, Sir Espiritu Tax Ilumba. Kini yung ubos nga igsoon, Jerry Mukawa Arutsia, ang pulong sa Dios nga nag-ingon, 7:21 sa basahan ni Apostol San Mateo. Dili ang tanang magkanaw Ginoo makasulod sa gihan sa langit kundi kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa umahan nga naa sa langit. Mayong hapon ug dalaygon ang atong Dios. Napog ko'y kuha ni mo, Biblia. Diba? Unahan mo. Sige.